Uhaw ra ba kay ko? Na, ugan na to. Ataya ko migoy. Nalagi ko kay nabalaka jud ko nimo kay sus diaw mo na nakorin. Na kay dito ako nga mosod unta kog tanod. Wa ko patudla ang gipasod sa mga buang katong sus. Rugaba. Hinay pa kay mudagan. Oh, ikaw ka ba? Kusog pa di ka mudagan ron? Oh. Gusto kong ganin malayo. Ha? Ya init man kayo ron sa ma'am, wa ka uhawa ron. Inana siguro may kat-kat ka ng balaya siguro nga naguba sa kuan, nga babaw, naguba oh. Ana? Ah, sus. Oo. Delikado kay na, delikado kay na. Mao na postiya inana, imong gikat-kat. Taas pa to ana lagi. Taas pa ana. Oh, taas jud kay ana. Na ako diri kay ingom ko sila sa kulapo na kurintihan, abi ko karon na hitabo. Ko wana tigbak na ko amigo. Kato siya. Oh. Ikaw wana ko amigo kulapo, tigbak na. Din akay inom ko Red Horse og Tanduay. Kulapo. Oh, nga. Di pwede magsigi ko no tagkuyo kay na ako no ang atong sikreto. Kinsa ingon? Oh, muda ko no ko plastic, imo ko sugoon ko pilid sa gaysano. Oo. Palit og Red Horse. Ah. Unaon man, uhaw naman kay dragon. Dragon. Igo kulap. Trabaho ka diya babaw wala? Wa nang limpyo ra mi. Unsa may limpyo nimo? Nang limpyo ra kanal. Ay, tak apa barado. Barado mo ay mong gitrabaho ron. Sa pila mga adlaw nimo daron? Wala ta mangitag dagaw para makakwarta lang. Wa ka maglisod sa bugas guro. Lisod oy, way mo kinalan ika may wa maglisod. Ang suldo sa pulis do pa umintuhan na ni kuan Bongbong. Bongbong dili ni Duterte ni presidente Duterte sa una. Suldohan imong suldo buwan 80. Mabot na naggatot. Saba di oy. Unsa? Taka lang kag kwenta. Ha? Taka lang kag kwenta. Oh. Ila man di ay. May lang na 20 ka pen. 20 mil? Oh. Mao lagi. Inaana man sa namang kuan taon niya. Sigian pa taon mi kuan. Unsaon man ni nato? Bibisita maka uhaw naman kay ko. Uhaw na kay ka. Sige atong ingno na to mga viewers clubs nga giuhaw na ka. Giuhaw na yung amigo kulapo. Uhaw naman kayo. Unsa may imong imnon? Mapinilang impi. Impi. Sige granted impi ha. Kaya basig magubog-ubog ka, kat sa kag poste. Di pa sa ko tantong buang. Ina tong viewers be nga ning warriors ni dili ni didali og kamatay awa kurintihan ko. Nakalingkawad gigunita nako ang kurente kay nangita ko pagi nga mabuhi ko. Ya tigahi gyud. Pero gitabangan jud ko sa Ginoo nga makalingkawas ko. Ngilngiga kumigo kulapo eh. Mana na takal siguro hubog ka tong tema. Init kayo na. Tubaw ka. Gidali man to namog kuan lastada sa Jin. Kung ma'am, kinahanglan madali pag-deliver kay haron ilatad na to kay nagdagom na. Dagom ta, mambudakan ta ni banaw jud ni. So dinalian na gito yung trabaho ato. Dinalian mo lang. Pila may swildon mo tong time ay go rasad. Nahog to siya Pakyaw. Oh, dinalian lagi kay tirti daghana butang sa sud na mga basa. Okay. Ya katong dito kaskuan katong nakita ta unsa may napalit nimo ato? Dito taon ko dito may kuan. Ha? Nalitsod.
Asa mga napaso? Napaso ka, lawas mo. Tarong di ay. Oh, abdan. Di man ka mutuo tay sa ako sa niyo. Taro ni mo ay. Amo ka magstorya day nga. Oh. Lo. Tanawa, oh. Look yawa. Mo nasunog ka? Oh, kani. Ilang ka kadto ospital? Ma, Inuloyo. kuan. Lo tinuod gid tinura no. Si El, nay, uwat. Dabangag biyan. Yawas. Kubal man gani ni. May gini kanay imong kobal nakatabang gina nimo nga di ka makuan ba? Ningon lagi sila sa utong mga amigo kong tanod nga sus kulapo looy kay ko. Gamay lang kay lutuonon, litso na. Sakatino. Ay, pasal diin na sila. Oh. Kanan tuhuan mo, kanan personal nga nagkita ta duha. Mao lagi ha. Mao to nabalaka kay kun ari ko nimo. Ya, giuhaw na ka. Uhon na ta Ah, dragon. granted. Oh. Tagaan di kag para uhaw ha. Dagaan si Irwin. Ino. Uno. Ayaw sir. Dos. Oh. Ang sigarilyo de sa Tres. Oh. Esa. Oh, ay. Cuatro. Ayaw, tapong. Ayaw, sabang. Cinco. Oh, cinco ha. Oh, unsa man na? Ay, unsa man na. Para gasolina ni nako, para gasolina ni nako. Mangga. Ipalit nagbugas ha. Ipalit nagbugas. Usay paliton mo na. Uhaw kayo. Oy, kla. Kaoy. Paliti sa nagbugas oy. Oh, pwede ko lapo. Ay, pwede ko bugas. Ha? Ko lapo. Ano ba? Kla. Ay, di hurot ko lang po ba? Salamat kay ko nga nibisita ka na ko. Oh. Imo pa lang ko tabangan wa masud kong tanod dito. Wa jud ka mo tabang. Sige. Ato piningkamutan dito mahimo kang tanod ha. More na imong pangayo, mahimo kang tanod. Tanod ko para Ako tong ingnon si kapitan nga pasudlon to nigtanod si Kulapo kap kay ayaw ko ibantay ninyo danon tisa ton batayan ako ungo. aw ayati ana ikas dagang tao giday. Kana rubing ako kanahan ba kanang gukod-gukod. Ayaw legit kini si Kulapo. Ani ba kay ako ingnon si Kap nga Kap kani si Kulapo Kap di kini dalipat yon kay nakurentihan agod. Wa maging matay kana na bang mga bugoy-bugoy. Lagi ko pwede patyon pero hapit ko nakahawag sa bawol kay ana naman ko. Takilid amigo Kulapo. Ang gaduot akong anak ako nga kasula nimo ko ay buhian na to sakit ko kahawag sa bawol oy kung naapay takob wa na kahigop. Patay ka to. Kahigop ka ingit. Kimbaho. Ba. Sus, gamaya day ko ano. Happy na mo, tanan mo makita ni kining ni Lucifer naman, ni San Pedro dito sa langit. Aksyon. Anak na lagi. Piyapan ka. Oh, anak na dagan ano. Di ba patay na anak man saka man sa babaw. Oo. Oh, naibuong ang doktor. Unsa ko no nilawas nako putawa. Unsa pagtuon mo nako? Puta tanawa. Takilid migo Kulapo maguman. Nabawog ang dagong gi-inject nako. Kay di ko no mudutlan akong lawas. Pwede gaya ni po. Gay kayo. Grabe di ko migo Kulapo eh. Bisag saog Isa sir, likod si kayo. ligon kayo. Oh, lingon bitaw. Kana ra tong isgutan ha kanang pagkurente nimo. Ha? Pero wa jo mo do si Sir Gopyo jud. Wala nabali palagi baling liog. Nabali palagi yang kuan kini bukton. Gadahan ko sa abilidad ato kay pareho mamo Yati. Oh, mga Akong- pusakal mo. Pusak. Oh. Kaila katong katanaw katong gitanaw na to nag-inom ta dito kay sa ano ba? Oh, gisano. Katong Jeric Rabal. Unsa magiinom na to ato? Nga. Bisan paglata, bisan lata pa isa dito kinatumyan igon ba. Yawa, ngilngiga kumigo Kulapo. Nya, di lang ka mo shout out sa tong mga amigo, ano? Mga fans na ko diya. Shout out salamat kayo ana. Sila ra binatag ana. Oo. Sila ra binatag na 500. Oo. Na salamat. Salamat ko nga yari ko sa akong amigo nga si Juan.
Si. Kinsa. Ah, di ta amigo. Di ta amigo. Ira. Nihatag ni mo nga. Na Migo Baldomiro. Ina. Amigo Pusakal na lang, Migo Pusakal. Ako Migo Pusakal. Pusakal sa Jis. Oh. Oh, Pusakal. Muna pusakal sa Jis. Oh, yawa. Ano, shout out. Shout out na Migo ng Gukot sa mga babae nga mugbog sa yalba. yawa. Ako sawa, tan-aw ra ba ni? Patay ka ko sawa do. Wala na ka, ikarabit ako kumbatihon. Ina shout out ya. Imo na na diskarte. Ina salamat ninyo. Kaya to no. Sa kagati ko doy. Mao lagi nagyatag lagi mo. Tanawa to eh. Oh. Tanawa to. Kada de nag-video mo na. Kada de nag-video mo na. Kada de yo. Sa de na nag-video, di siya mo tuwa nag-video. Di siya tuwa mag-video, di siya mo tuwa nag-video. Nag-video lagi na. Sa magkaoy. Ino, shout out ni Kuanda ni Sir Day nga. Nihatag na ko sa. Oh. Pila na ipahana? Pila mo na? Pila mo na? 4. Yati, makatapal ko na. Di na ko marini mo. Ayaw taglakaw. Dili mo ko pariuni mo. Time noon pa man ka nako. Ayaw kayo dito. Ayaw tulok man ka. Dilihan ka makainom ka na. Aptik na kay ka mugunit sa imong armas. Yati. Anak na yun. Yati ngilngiga ko migo ko lap. Salamat kayo. Bisitan mo. Oh, nabalaka lagi ko ni kay ingon mo gud nga. Wala na ko no ba kay nakurintihan na. Ikuan ay nasala to gamay lang tulutuonon. Personal. Oh. Wa pa kasunog sa akong kasing-kasing. Yate, grabe ngilngiga ko migo ko lapoy. Yan. Ang imong diskarte, ang imong tinudloan. Ako pang itigong kay mo bitik pa man kog lain babae. Ya. Patay kay mo asawa, patay kay mo asawa. Pilay mo anak. Pilay mo anak. Uy. Daghan ko dual. Siyam na imong anak. Ayaw, dili na ko. Ato na ko. Ayaw. Ato na ko kay Baw, sakto na kay. Noon sa bato. Pangita na ko ato na ko. Balik ko hapon ha. Balik ko hapon. Adol, salamat ya Adol. Okay, sunod ha, ako ingnon nga kuha na nga. Tano dito ba, ako ingnon nga. Layo ra kay mo migo kulapon ako kay. So, lagi ang gipaso niya mga wa may buot. Inday mo mudagan. Yung sa katong kuha na. Pataway isyo. Isyo na armas kay nindot man na makahawa. Onya og batuta ra imong koptan permin. Silbiya na unday bunala na to iro. Ato na ko migo kulap say. Ato na ko ha. Ganun ni Duol. Sige. Bye mga fans. Bye mga fans. Pasalamat ko ni Duol kanako kay aron Oh. imo go ko tinudloan. Pangayuan pa kanako. Sige. Ato na ko.